Relief and Rehabilitation Unit sa Cebu Archdiocese moabag sa rehabilitation sa Bicol Region o subang dapit sa Luzon nga apektado sa Super Typhoon Rolly. Samtang Mandawi City Police Office nagsugod na sa ilang tampo-tampo arong hinabang usab sa apektado sa bagyo. Si Chelo Valiena sa report. Pipila ka adlaw gikan karon mo pagawas na og circular letter si Arsobispo Jose Palma nga mag-awhag sa mga Sugbuanon nga tabangan ang mga dapit nga apektado sa pagkusukuso sa Super Typhoon Rolly. Gihulagwa ni Father Charles Jaime, head sa Relief and Rehabilitation Unit Cebu, nga grabe ang kadaot nga nahiaguman sa Bicol Region nga nanginahanglan kaayo sa tabang sa mga Sugbuanon. Hinuon itandi sa Super Typhoon Yolanda nga daghan ang nakalas, sa Super Typhoon Rolly nakapangandam ang mga dapit nga giagian sa bagyo ug dalikayan ang pagkakalas ug daghang kinabuhi. Whatever means we can extend to the people there in Batangas and Catanduanes especially. Lakip sa pangandam sa Relief and Rehabilitation Unit ang rehabilitasyon na unya sa mga lugar. Aduna na karoy pasiunang sabot-sabot nga ilang abagan ang mga diocese sa rehabilitation sama sa ilang gihimo sa mga dapit sa Northern Cebu nga apektado sa bagyong Yolanda. Rapid assessment nga team, I'm waiting for their kay naamantay kanang Android-based nga GPS-based nga form. Samtang gipahibaw ni Colonel Jonathan Abella, Mandawi City Police Director, nga nakasugod na ang pipila nila ka police station sa relief campaign. Sagad sa ilang tigumon ang mga pagkaon ug tubig nga labing gikinahanglan karon sa mga lugar nga apektado sa bagyo. Ang unsa bay ilang mahipos, ilang itugyan sa Police Regional Office nga maunay mopadani ini sa Bicol Region. Kay ang kon dito putol man gud ang access, so ang importante gid dito ang pagkaon ug ang tubig. So mo na among gihangyo sa volunteer na manghatag sa atong mga personnel na much better food pack ang ilang ihatag. Uban ni June Solon, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.